Maayo, kaning nga-discuss siya karon sa aeroplano. Kung naay maayo diya mga balaan, mudritso na sa langit. Magpuyo sila sa langit. Sa panahon nga mamatay sa magigsunan, ganoon din sila sa Ginoo ngadto sa langit. O kung ang taong mamatay nga dautan, kaning nga sa aeroplano madautan, naamong gidautan diya, mudritso rin sila sa impyerno. Maglangoy-langoy sila sa kalayo. Kaya ang impyerno magigsunan na sa ilalom sa yuta ang impyerno. O kung ang ilang sala na tunga-tunga sa maayo o dili maayo magigsunan, murag gibalance si Ginoong Hesus pagtanaw ng ilang sala, murag tunga-tunga, ibutang sila sa purgatorio. Ngano ibutang mas purgatorio? Kay purgahon pa. Kwaon ang bitok sa sala o sa dadon dito sa langit. Ingon ko humana ko gwali, istoryahong ginako ng tawhana. Magigsunan humana ko gwali, niuli na ang nagwali. Wa na gid mi istorya hangtod karon. Kay ako datong sultian ngang imong gisulti baka